Adlaw karon nga Miyerkules sa unang semana, sulod sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Pagbasa gikan sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles. Usa niya nakaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon, ang takna sa pagampo. Sa gangaan nga ginganlag matahom nga gangaan, may usa ka tawo nga bakul sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw gihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro, "Tan-awa kami." Busa milantaw ang bakol kanila ug nagpaabot nga hatagan siya limos. Ug si Pedro miingon, "Wala ako'y kwarta, apan hatagan ko ikaw, niining ania kanako. Sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon, lakaw." Unya gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol ug gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha nalig-on ang tiil ug bolbool sa bakol. Milokso siya, mibarog ug milakaw. Unya mikuyog siya kanila ngadto sa templo, nga naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdaig sa Dios. Ang mga tawo nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdaig sa Dios, ug dihang nailan nila nga siya maoday ang makailimos nga naglingkuran dito sa gangaan, sa templo nga ginganlag matahom nga gangaan, natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.